singalan ani ma'am? Tapa Flex. Tapa Flex, Carabao Tapa Flex. Mayong adlaw, mga igsoon, anaa ta karon sa Ecoland Junction. Mao ni diri mga igsoon ang Tulip Drive diri sa Ecoland, Davao City. Ug usa kini sa access road aron nga makasud ka sa under construction nga Davao City Coastal Road. So mauni ang Tulip Drive. Then mao kini ang access road padung sa Davao City Coastal Road. Mao kini ang Davao Coastal Road mga igsoon. Doon natin higala diri mga igsoon nga matud pa niya nga kanunay pud siya dito sa Sugbo. Kasi po, Boss, unsay ngalan nimo boss? Nunoy lang, Nunoy. Road, mahigala. Mahimbutang sa inyong tanan. Salamat sa akong amigo na taga Sugbo. Bye, salamat, bye. Alright, Sir Nonoy. Nindot re, sir. Suruya, sir, pero kanan dia, wa ko na nahuman. Oo, di pa pusudlan lagi. Kana kabutangan dia kuan ni sir durian, actually butangan na durian. Butang durian nga kuan, or icon. Oh, dako. Okay. So, matud pa ni Sir Nonoy, diya kuno sa Sir. Diya kuno sa kuan sa rotunda mga igsoon. Butangan kana diha og durian nga murag iconic ba nga symbol sa Davao City, ang durian nga prutas. So tara, let's go. Tataraw na to sa babaw. Gikan Bago Aplaya padong R. Castillo, mao kini ang Davao City Coastal Road. More or less 20 kilometers of coastal highway with bridges, roundabouts, esplanades, boardwalks, and more. Fully implemented by DPWH, this special road is equipped with CCTVs, bike lanes, pedestrian lanes, and ang tibuok gilapdon sa maong daan is 25.54 meters, almost equivalent to an 8-lane road. Some locals say that there will be 2 roundabouts. One will be adorned with a durian sculpture and the other one is with a Philippine eagle, both iconic to Davao City.
Karon mga igsoon, adto ta sa Bago Aplaya nga junction. Dunay access road ngadto sa Aplaya mga igsoon nga open na to public. So makasud ta ngadto, makita nato ang coastal road hasta ang ilahang park along sa coastal road. Tara, let's go. Mga igsoon, naata karon diri sa Aplaya, Bago Aplaya Junction, no? Sa coastal road sa Davao City. Mao kini mga igsoon ang starting point sa Davao City Coastal Road. Sa pagkakaroon mga igsoon, doon na sila cut off nga 5 to 8. So karon 8 naman, di na mahimong pasudlan mga igsoon. Kini ang starting point of segment A. Sa pagkakaron, mao pa ni ang open to public for biking, jogging, and walking from 5 a.m. to 8 a.m. ug matag hapon gikan alas 3 hangtod alas 7 sa kagabhion. Karon nangita kog kaning place nga duol ra aron nga makapalupad kog drone, and then luckily nakakita ta ani nga lugar doon ay subdivision diri nga kilid na gid aning coastal road. Doon ay hagdanan diri mag zone ay. Ako gibutang akong mga gamit kanhi. Doon ay makeshift diri. Doon ay makeshift diri nga hagdanan. So kining mini park, di pod matawag nga mini park, dako man part na kini siya sa Davao City Coastal Road mga igsoon. So ganina adto ta dito ganina sa main entrance sa may Bago Masuna, Bago Aplaya. Yeah, Aplaya o Bago Aplaya. Di kay ko swito mga igsoon. Pan dito ta ganina, and then ang Coastal Road padung adto sa poblasyon Davao City. Dito nga direction mga igsoon ng padung og Davao City. Alright, so lupad ta.
Singalan ani ma'am? Tapa flex. Tapa Flakes, Carabao Tapa Flakes. Yes, sir. Anhing tungura mamahaw sa ako da paniudto ug adto ko sa Sanas Karinderya diha sa corner Juan Luna Boulevard, Davao City. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. Sanas Karinderya Maison, ang favorite karinderya ni former President Digong. Duol na kini sa tumoy sa Coastal Road around 20 kilometers from Bago Aplaya. Somewhere I can find myself. I'm sure they can get it. Ito pilawan eh. Isa kay nga ani miga kan eh. Apretada kabaw baka. Baka. Putok sa baka. Lami kaayo ilang sudan mga igsoon. Lahi pod ilahang timplada kung itandi nimo sa subuanon nga sudan. Vlog ka, sir. Oh, si Buwan na 1, 2, 3. Oh, dali ka. Tatay mga higala diri nga taga Tiga Davao, no, Tiga Davao. Nalipay ko nga naabot ko nganhi mga igsoon. Paghuman adto ta sa Magsaysay Park aron tan-awon nato ang bridge nga sumpay sa Coastal Road. Sa di pa kita mo padayon sa ato ang vlog sa Davao Coastal Road, agi sa ta og Dorian. Tara. May igsoon. Tara. Closing. Kurot na. Then napay second round. Ano sila buong variety sila buong? In bad times, I know I'll be okay. Ang inyong nakita mao pa kini mga igsoon gikan nganhi sa Bago Aplaya hangtod ngadto sa baba sa Davao River. Ang Davao Coastal Road adunay daghang gagmay nga bridges ug aduna pod dagko ug mao kana ang mulabang sa Talumo River and Davao River. Ang Bukana Bridge ingon nga ang completion date ma-move gikan sa 2023 hangtod 2024. Apan ang Coastal Road gikan nganhi padung sa Santa Ana Wharf kanunay ang trabaho ug dako na pod og agi. Mao kini ang mga photos makita nato online karon taod-taod adto ta sa Magsaysay Park aron makita nato ang usa pa ka bridge nga gibuhat ngadto. Karon ana ata sa Magsaysay Park ug ana sa kilid sa park. Makita nato ang Taytayan mga igsoon. Mao pod mga igsoon sa viaduct sa Cebu Cordoba Link Expressway ang kining mga pier caps o kining mga haligi aning maong Taytayan. Awa pa guno. So kining katubigan atubangan sa Davao City may isuon. Di ko sigurado apan sa kong pagkabasa murag mao kini ang Davao Gulf. Sakto ko, Brad, Davao Gulf, no? Karing tubig, no? Davao Gulf. This is Gawens of Cebuano 123 from Magsaysay Park, Davao City. Amping kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.
in my soul. I feel so alive. Nindot kayo, no? Kung ako'y ana ay bahay ngayon na anak may sudi na sunod ko magawas tungod sa kanindot sa kumpay. Joke lang.